Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 8 sa bulan sa Nobyembre, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 17, bersikulo 1 ngadto sa 6. Unya giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Ang mga butang nga makaangin sa mga tao sa pagpakasala mahitabo gayud, apan alaot ang tao nga tungod kaniya mahitabo kining mga butanga. Maayo pa kaniya nga hiktan ang iyang liog sa usa ka dako nga galingang bato ug itambog siya ngadto sa dagat kaysa makaangin sa usa niining gagmayng bata sa pagpakasala. Busa pagmatngon kamo, kun ang imong isig ka tawo makasala, badlo nga siya, ug kun maghinulsol siya, pasaylua. Kung makasala siya kanimo sa makapito sulod sa usa ka adlaw, ug sa matag higayon muanha siya kanimo ug moingon, naghinulsol ako, kinahanglan imo siyang pasayloon. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo ug ang Ginoo mitubag, kun duna kamoy pagtuo nga sama sa gidak-on sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga sikomoro, maibot ug mabalhin ka ngadto sa dagat, ug kini mutuman kaninyo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.